Hello guys, welcome back to my channel guys. Pangahoy ba guys? Kita mo na guys. Isugo ko ang asawa guys, pangahoy guys. Di ko nang mapuliwan dyan guys, di mapuno sa dump truck guys. Awan nyo guys, sao na pangahoy guys ha. Si istong nagwapuhon, wala gani ka eskwela. Kita mo na guys. Tanawa guys, unsay yung performance guys. Very good. Wow. Very good guys, very good performance. Kita mo na guys. Mo na yung kahuyon ron. Kay di ko paulion ang asawa guys, ug di mapuno sa dump truck. Wala sa siya'y asawa. Mga kuya, di gilis boy. Round 1. Let's get ready to rumble! Guys, kay iba isugnod na itong niluto ko buwad niya guys, panihapon, sudan. Round 2. Nakahukom, manimpalat na lang siya. Very good, yung sinso ni Julius Boy guys. What? Kita mo na guys. See? Kita mo na guys. Hagbungan, agapayas guys. Tanawa kita. Yeah. Very strong ni guys. Kita mo. Tarong guys ha. Isulod sa trabaho na illegal delikaduhan. Nahimo siyang drug pusher. Sa Cebu ug Marijuana. Dito bala niyo sa nina guys. Sa nina kay nabuslot. Paano masabi? Dilalim ni mga hoy diri ay. Dim tabang guys ay. Kainita guys. Giturot-turot ko ang asawa ni guys. Dilalima nga guys, ipakahoy na dako ng punuan guys. Idala sa munting lupa, 20 anyos ang sentensya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa ilang silda. Mga lawas ipalabay, lawas ipatik-patikan. That's a very big tree. Kita mo guys. Tawaan ni kuya guys, ni agta kapuyo ni guys. Pero may problema kay amigo me. Kay tanawa ra ni naw ni Miss Boy guys, mo naw agta po. Thank you guys for watching. Like and subscribe to Miss Boy. And thank you so much. God be the glory. Love you guys, love you. More.